and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hello? Hello? Kalma lang do. Unsa ito yan mo? Nganong nanawag ka? Nanawag ka ba aron insultohon ko? Ha? Nanawag ka ba aron paibawon ko nimo nga nagtipo na mo ni Mr. Martinez mo ba? Ha? Kati? Kuandong. Nangumusta lang ko nimo isa tong anak. Wa kay anak. Ha? Nakanungog ka, Kati? Wa kay anak. Wa! Unsa? Unsa ko'y way anak, uy. Franco, basig nalimot ka ha nga ako nagsamko ni Inday Claire. Sud sa siyang kabuhan, niya ako nagpakataho niya ni kalibutan na. Umo ba? Unyawa na ni mo na, ha? Kung unsa ka dako sa imong sa nga nabuhat. Franco, Pagbaton sa taon og gamay ka uwa, uy. Kati? baga paninawong nako dong. Hinungdan nga nanawag ko nimo kay gusto lang kong mahibaw kung sa iyong kahimtang uban sa atong anak. Giingnan ka nga wa kay anak. Nakasabot ka ba, ha? Uy, ayaw palabi, uy. Masakit ka anak, Franco. Gusto na magay kong mamatay? Ayaw, uy. Ayaw pa nga doon kamatayon. Bawas una. Usa? Usa'y bawas na? Papagani ka makabawas na ako. Basli una ko. Una kamatay. Usa? Hoy, Kati. Dili ko parehas ni mo eh. Franco. Hugaw ka pas kanal. Unsa? Di na ko gusto nga makakita pa sa dagway ni mo, Kati. Dili na. Ka! Gipagnan ko niya. Hugaw pa ko nukos kanal. Hugaw pas kanal? Huwag ka mabuang, Franco. Kung hugaw pa kus kanal, ngano ni tilaw man akos Greggy, be? Nagpasabot lang na, nga dili ko hugaw pas kanal. Dili. Dawi. Ano nihilakman ko? Nga gusto man ang ipanulti ni Franco. Angay tuon ko siya pagtamay. Oh, shit! Shit! Bogo nga, Franco. Bogo siya. Dili na ka gusto makakita pa sa akong dagway. Hoy! Franco, magbasol ka. Magbasol jud ka do. Magpangita ka nako. Magpangita ka nako, dong. Kay dili na kakakitag parehas nako. Dili na kakitag laing kasi nga parehas nako. Dili na. Dili na. Kasi, uy, ano hilakman ka, uy? Sofia. Oh, Gusto ko lang ibanlas ang akong mga kasakit pinagi sa akong mga luha. kasi, Bugo! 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 Hinungdan ka nasaktan! Bugo ding uha! Kani bugo! uy, kati, uy, gihapag mo din ang uhos na ako ng anak, binaunsa ka man, Bugo uy. ding uha! Bugo! Ayaw pag-ana, uy. Madugay no maturiring yung ka-ana. Maturiring. Buti pasabot mabuang. Maugyod, mabuang ana o ana. Hala no? May tingali mabuang lang ko. Kay dili tingali ko dutlan og mga kasakit. Unsa no? Kaya nga no, nadutla na daekas mga kasakit. Hapit na, Sofia. Hapit na. Kasi, Naranila. Dili sila gusto makakita pa na ako ang sound taman. Dili na ako ipamugos pa nga akong kagalingon, Sofia. Basta, naalang unta si Greggy nga mo atiman ako. Okay na yun kayo ko. kasi. Hello, Sir Greggy. Oh, Janice? Saman, naayo ka na? Oh, okay na ko.
Oh, never expect, sir. Saan sa? Nga, kulo ka didang di ay mo ni Cassie. Naibaw ka? Malilong pa ba? Nag-viral sa social media ang nahitapo ninyo. Mao ba, Janice? Pantugra nga. Iso kayo si Cassie nga nahibaw nga gilokatan ko nimo og passport aron dadon ko nimo sa Hong Kong. May relasyon di ay mo. Oh, managingon, Janice. Sometimes the runners stumble. Sortihan ninyo, sir, no? Nga, natumong ni Franco nga sobra kabuutan. Pero, may ba ka o guwapay ni Pugong ni Franco at higayon na tingalig mapatay cute ko niya. Sir, Pero saan taman ta? Naitabo na ang taran. magtipo na mo ni Cathy? Ons. Sa akong nahibawaan, marag nilayas na sila si Franco uban sa iyang anak nga si Claire. Mao bang? Marag nilayas na tao ng amahan og anak. Kaya dili makaanto sa dakong kauwawan nga ilang naangkon sa ilang dapit. Oh, mao na naitabo. Paita ni Franco. Mao pagay na priso. Katong higayon na, sabi safekeeping laga to, Janice. Tungod kay kun wa maabot ang mga pulis, tingalig mapatay gyud ko ni Franco. Aw, patyon gid mo. Dili sa dalim ang gipuhat ninyo, eh. Oh, Janice. Sorry kaayo. Personal lang nahitabo ninyo. Wa ko'y labot, ana. Sorry ha, nga marag nang hilabot na noon ko. No problem. Okay lang. Nianhi lang ko kay na-release na nga akong passport. Oh, mao ba? Ako ipakita nimo ang passport. Aha, very good. Yan ang passport na ko. Good. Labing maayo noon. Dali, mag-selfie ta. O, ganito na ko akong passport. Ayaw lang. Sa ko ipakita, selfie na ko tungod kay niya pa maklaro pang bulog na ko. Ha? Uy, okay ra, uy. Okay ra mo. No, please lang. Ayaw lang, Janice. Okay? Tingali mo sa butag viral. Ha? Okay. Picturean ko lang ni. Og akong i-post. Ganianan ako ang akong passport. Og sa dili madugay, manglarga na ta. Janice, ayaw i-post. Ayaw i-post nga malarga na ta. Hadlo ka ni Cathy? Ako an, kining, Janice. Don't worry. Dili na ko isamutan ng inyong kontrobersiya. Pero naluoy lang taon ko sa akong amigo nga si Franco, eh. Nagmatalang taon og udtong tutok. Wa may baw. Naniduwa og laing team ang iyang asawa. Pwede ba? Husto na, Janice. Iko na. Sorry. Sorry, Mr. Martinez. Asa man, madayon ta og larga or dili? Agda lang ko, please, okay? Pero okay ra gyud ko, dili ta madayon. Kay naa na di na si Cassie nga sakitan. Oh, come on, Janice. Wa ni mo sulti si Claire na nanawag ni mo si Cathy. Wa na lang, bay. Di ko gusto nga maghandong pa siya sa iyang nanay. Bay Franco, Pero naibaw ko. Nga gisakitan pa kayo sa Claire sa nitabo. Namo ni Cathy. di ganoon ta gusto ng bata nga maungkag ang inyong pagpuyo, bay. Pero unsaon ko man. Bisan tingali og ikaw pa sa akong dapit, Bayotek. Uy, pagkalisod ispilingon. Magrigor ang imong konsensya kung makakita ka si mga asawa. Huna-huna ni mo. Giunsa siya pagkunis-kunis ni Mr. Martinez. Huna ni mo. Giunsa ka nila pagbuang.
Mahuna-huna nimo. Yun sa nila pagtagay ang kalipay nga impyernohanon. Mahuna-huna nimo. Unsa ang ilang what's the style? Igo na! Husto na! By Franco. Sorry. Noy, Utek, naunsa si Papa Franco. Nganong kalit man siyang masyakit. Gisakitan kay sis gibuhat ika day. Gibati ko ang dakong kapalakan, Noy, Utek. Ngano inday? Tigalig kung si mahitabo ni Papa Franco. Di clear. Unsaon ko pagtapang nga akong amahan, Noy, Utek. Unsaon man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!